Sa ngalan samahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo, Amen. ang grasya ug kalinaw sa Dios sa atong Amahan, ug ni Hesukristo ang atong Ginoo, maanaa kaninyong tanan. Nasab kanimo. Hinulsulan ta ang atong mga kasalanan, aron mahimo kitang andam sa paghalad, nining sakripisyo ang santos nga misa. Ikaw nga gipadala, aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluoy kami. Ginoo kaloy kami. Ikaw nga may anhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluoy kami. Kristo kaloy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa amahan, aron sa pagpangama alang kanamo, Ginoo kaluoy kami. Ginoo kaloy kami. Kaluyan unta kita sa Dios, ang makagagahom sa tanan. Pasayloon sa atong mga sala, ug dadon kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios, among amahan, gidumala mo ang tanan, ngadto sa ilang kahingpitan, subay sa imong balaod sa gugma. Himuang nga mahigugma kami kanimo, ug mahigugma sa among isigatawo, aron mudangat kami nganha sa kinabuhing tunay, kay alang ni ining kinabuhia, imo kaming gibuhat, kini among gipangayo, pinagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kayusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasagikan sa basahon sa mga panultihon. Dumalahon sa Ginoo ang unahuna sa usa ka hari, ingon kasayon sa pagdumala niya sa dagan sa usa ka sapa. Bisan pag nagunahuna ka nga husto ang tanan mong gibuhat, ayaw kalimti nga hukman sa Ginoo ang imong mga tuyo. Palabihon sa Ginoo nga buhaton mo ang matarong ug ang kaangayan, kaysa maghalag ka kaniyag mga mananap. Gigamhan ang mga taong dautan sa ilang pagkamapahitason o garbo o kini sala. Ayaw-ayuha gayod paglaraw ug madato ka. Kung magdali-dali ka kanunay, makulangan ka sa imong gikinahanglan. Ang bahandi nga imong mabatunan, pinaagi sa limbong, dali rang mahanaw, ug maghatod kini kanimo ngadto sa kamatayon. Ang daotang mga tao kanunay nangandoy sa daotan, ug wala sila'y kukaluoy kang bisan kinsa. Sa dihang silutan na ang tao mapahitason, makakuhag pagtulunan bisan gani ang mga hungog. Ang taong maalamon, makat-on sa itudlo kaniya. Ang Dios ang matarong, nasayod sa ginahuna sa mga taong dautan, ug siya maoy mulaglag kanila. Kung dili mo tagdon ang pangaliyupo sa mga kabos, dili usab pamition ang imong pagpakitabang. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Diha sa dalan sa imong kasuguan, Aga ka ako Ginoo, diya sa dalan sa imong kasuguan. unahan silang kansang pagi, walay ikasaway, nga nagalakatiha sa balaod sa Ginoo. Pasabta ko sa dalan sa imong kasuguan, o palandungon ko ang imong katingalahang mga buhat.
Aga ka ako, Ginoo, diha sa dalan sa imong kasuguan. Ipili ko ang dalan sa kamatuuran. Ibutang ko ang imong mga kimbutan sa ako nga tubangan. Kagahi ako paong aron tumanon ko ang imong mga sugo. Og ampingan ko kini sa tibukong gasing-gasing. Aga ka ako, Ginoo, diha sa dalan sa imong kasuguan. Unahi ako diha sa dalan sa imong kasuguan. Kay nalipay ako niini. Og tumanon ko ang imong balaod sa kanunay. Hangtod sa kahangturan. Aga ka ako, Ginoo, diha sa dalan sa imong kasuguan. Alleluia, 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 alleluia. Pagdaigon ang Diyos, alleluia. Ang Ginoo manaa kaninyo. Nasab kanimo, Gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas. himayaw ikaw o Ginoo. Unya miadto kang Hesus ang iyahang inahan ug ang iyang mga igsuong lalaki. Apan wala sila makasulod ug wala sila makaduol kaniya tungod sa kadaghan sa mga tao. Ug may miingon kang Hesus, atuan nagtingtog sa gawas ang imong inahan ug mga igsuon, ug buot sila makikita kanimo. Miingon si Jesus kanilang tanan, ang akong inahan ug mga igsuon, mao kadtong mamati sa pulong sa Dios ug nagtuman niini. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, Kristo. Manglingkod palihog. Maayong gabi kaninyong tanan. Gitudluan kita sa atong pagsimba nga ang tanan nga mituo sa Dios una nanimba sa iyaha gitawag og pamilya. Pamilya. No. Ang simbahan usa ka pamilya. Ug mahimo kang membro sa pamilya kun mudawat ka sa pulong sa Dios niya mupuyo kaniini ug mahimo tang managsuon. Usa na mahitabo sa akong mama, o sa mahitabo sa kaigsuon, o sa akong bana, sa akong asawa, sa akong ugangan. Diha sa pamilya sa Dios parihatag status tanan mga anak. Manang ang bana ug asawa inigkadkapoy sa ilang lawas dinhi sa yuta, magbuwag sila, o ang uban bana ug asawa dinhi sa kalibutan, nakasabot sila sa ilang padulungan, mingon sila, managsuon naman da ita. Aron managsuon po ang atong anak. Manigsuon po ang atong anak. So naghimo og bag-ong pamilya or gi-raise up ang pamilyang lawas nun ngadto sa ang pamilya sa kalibutan ngadto sa kahitasan. Kaya na mo tay basic nga pangandoy nga musaka kita ba? Musaka. Ma-promote. Manang si Maria, niining maong pulong ni Jesus,
ang akong inahan, ang akong mga igsuon, o ang akong mga parente. Kay mga igsuon, gigamit din sa Ebanghelyo, pero ang gipasabot nini, kay meaning kaniadto, mga igagaw. Ang akong mama, ang akong mga igsuon o parente, ang naminaw sa pulong nga matarong. O walay laing pulong matarong, kundili gikan sa kitasan ang nagatiman kanatong tanan o gitawag na tog amahan. Kay gitudluan mo ta na Jesus amahan. Pero before si Jesus naabot, ning tuo na ang ubang mga tao nga doon nagyud Diyos sa kahitasan. O pag-abot ni Jesus, iyang gitawag og amahan. O kita nga mituo kang Jesus, bidawat kang Jesus, iyang giinang amahan, himoa siya nga akong igsuon ug imong anak, aron makatawag na pod sila og amahan. Manang pinaagi kang Jesus, nahimo kitang mga anak sa Dios nga amahan. Labi na kaiyatang gipagasan sa iyang dugo. Ug si Maria, nahimo siyang inahan sa kanunayng panabang sa tanan nga membro sa pamilya sa Dios. Gitawag na to simbahan. Ug nining atong pamilya, si Jesus maoy kamagulangan. Siya ang ulo. Ug kita mga membro. Sama nga ang bad, ang lawas, daghag mga members ang lawas. Ya usa kita kapamilya. Munang wala masuko si Maria. Ug wala siya mahiubos. Mitabang hinuon siya kang Jesus sa pag-nindot, pag-alima nining pamilya nga gitukod siyang anak, gisugo sa Dios Amahan, ug si Maria ug si Jose nahimong numero 1 or close nga magtatabang o allies sa pagtuman nining kasuguan nga mapundar kayod ang pamilya. Now, ang atong pamilya dinhi sa lawas, inig kamatay sa asawa, pwede nang magminyo ang bana. Inig kamatay sa bana, pwede nang magminyo ang asawa. Pero naiuban nga, di ko magminyo. Di ko magminyo og usab. Tungod kay mag-abot mi. Gusto mi mag-abot, gusto ko mag-abot mi. Pero pwede ko magkaminyo din sa yuta. Nya dayon, posible kaing kalimtan. Posible kaing kalimtan. Or, ang simbahan na itong Katoliko, gihimo ang November 2 sa paghinumdom nga wala ta magkabuwag, nausab lang ang atong panag-uban. Unang apil kanunay, inig santos nga misa, apil kanunay ang atong mga kauban. Dili na nato makitaan, pero atong giisip gihapon nga membro sa atong dughan. Membro. So, pamilya ta. Nya doon natay nag-una na sa kitasan ug atong paglaom nakita usab musaka. Tungod kay basic kayo siya nga desire sa tao nga ma-promote kita musaka. Basic ka na. Ang mga taong dili gustong ma-promote ambot unsa kay na unsa ka. Pero ang tao gayud, ang tao nga naa sa gusto siyang musaka. Musaka. Nanggikan sa gamayng pamilya ania kita sa simbahan, idako ang atong pamilya. O may kita, igsuon ko, aniya ako, kauban ko nimo sa imong pangandoy nga musaka. Dili kay ako ra ang nangandoy o ikaw rang nangandoy, kauban ta. Hining maong pagpangandoy. O nisubay ta sa dalan, nga mao ang gitudlo ni Jesus dinhi sa simbahan ang iyang pulong. Nya dayon gituki, gitun-an, nahimong pagtulunan sa simbahan. Manang kung gustong magminyo, magpakasal. Dili nga kamo hangtod, kung dili dinhi sa kalibutan, mahimo kamong simbolo
sa kamaayo sa usa ka pamilya, diin ang inyong mga anak magkat-on gikan kaninyo sa inyong kamaayo sa usag usa. Nya kung makasala, ako makasala, mga ipasaylo. Gitudlo ka na sa ato ang labaw. Gitudlo ka na sa atong ginikanan. Kay igsoon na kita. Nya mo pasaylo sa usag usa. Hangtod nga mo abot ta sa kahimtang nga dili na makadulot kanato ang kanaganing kala sa kaaway nga si Satanas nga mo'y muguba sa atong pag-inigsuunay. Kung mamatay na ang atong lawas ug tagaan ta bag-ong lawas sa makang Hesus, dili na makasunod si Satanas sa iyang buhat nga gub-on ang pag-inigsuunay. Ug niadtong dili gud mo dawat, si Papa maingon aw do na disiplina. Si Papa maingon di magi ka mo dawat, di may kabutahod. Unang do na tong pagtulunan sa simbahan na atay purgatorio. Disiplina nimo ug nako. Ug dili ka mo angkon magpanira dunay impierno. Kay si Papa doon na gyud siya palisi sa iyang pamilya. Kay kung walay palisi, punting gubuta. Unang naa kini siya, gitudlo kanako. Aron kun ako, makasupak, mga igpasaylo. Kung dili gani, dunay madawat nga angay kanako. Ingon ini ang simbahan. Pamilya kita. Matag-usa, membro nga nangandoy nga musaka ang atong ranggo, ang atong status sa kalipay o sa pagsinabtanay kalinaw. Manindog palihog. Budangop kita sa Dios, gitawag na tog amahan. Uban ang atong mga pangandoy nga matarong ug moingon kita, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo Kaluy kami. Nga ang simbahan magkinabuhi sa diwa sa ebanghelyo o sa kanunay mangita sa kabubuton sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy-i kami. Nga mapalapdan nato ang atong pagtuo pinaagi sa pagpangalagad sa mga kabus, sa mga walay kahimuan ug sa mga gipahimuslan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy-i kami. Nga mamahimo kitang matuod nga mga sakop sa banay sa Dios, pinaagi sa atong kanunay nga pagtuman sa kabubuton sa langit nung amahan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy-i kami. Nga himuon natong buhi ang pulong sa Dios. Sulod ka nato pinaagi sa atong pagpuyo niini diha sa matag adlaw nga kahimtang sa pagkinabuhi. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy-i kami. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo, nga ang halangdong Teofilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy-i kami. Nga ang mga matuhuong nangamatay, makakaplag sa walay pagkapalong nga kahayag ug sa pahulay nga dayon. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy-i kaluy-i kami. kami. Ginuohon mo kaming angayan nga mahesakop sa imuhang pamilya. Nagaampo kami pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Dawata o Ginoo, hiningamong mga gasa, iman sa mong gugma, sa kupaog sa usa. Kining panog, kining bilong, ginamasang kamo sa tao. Ang imong mga grasya, umasa mong pangaliyang, ihatag na kanamo o langit nung Ama. Mga
rason pagampo kamo aron kini atong halad sakripisyo dawaton unta sa Dios Amahan gamahanan sa tanan. Duwatan ta sa Ginoong Kristo gikan sa imong mga kamot, alang sa dayo pagmay siyang ngalan, alang sa atong kapuslanan o sa tibugang santos nga siban. O Ginoo nagahalad kami ni ining gasa aron pagpakita sa among pagtuo ug pag-ila paghigugma kanimo, himuang nga magkapahimuot kini kanimo ug nga mahimo kini alang kanamo nga pasalamat diha ni Hesukristo imong anak nga maoy among Ginoo hangtod sa kahangturan. Amen. Ang Ginoo mana kaninyo Nasab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayang Diyos Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay matarong. Santos nga mahan Dios nga tunay ug gamahanan sa tanan. Angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Pinaagi sa imong anak sa Hesukristo among Ginoo. Kay diha kanimo nabuhi kami ug nahimong tao. Ug dinhi sa kalibutan, dili lang kay gihatagan mo kami sa imong amahanon kapag atiman adlaw-adlaw. Gipasaligan mo pagayod kami sa kadaugan sa kalipay ug kalinaw nga way katapusan. Ang Espiritu Santo nga mibanhaw kang Hesus, maoy imong gasa kanamo ug maoy unang bunga sa ani nga ubaabot ug among pasalig sa Pasko diha sa langit. Ug busauban sa mga anghel o mga santos sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang way hunong nga pag-ingon. Santos, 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 Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta. Santos, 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 Santos nga Ginoo. Santos gid ikaw o Ginoo, ikaw ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadalang imong balaang espiritu ano pagsantos nining mga gasa aron mahimo kinialang kanamo lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Kay sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha sa iyong pan, pipasalamat kanimo mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyong tanan ug kana kay kini maong akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Ipasalamat kanimo pag-usab, mihatag ni ini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini, Panginom kamong tanan gikan ni ini, kay kini maong kalis sa akong dugo sa bag-ong tunay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo, buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa atong pagtuo nga si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo balik ngani. Aron paghandom sa kamatayon ng pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan. Diining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Dagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga matubang umualagad kanimo. Himo ang kaming mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan, ang imuhang pamilya dinhi sa kalibutan nga nagapanaw. Himo ang mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco among papa, Jose among obispo, tanang obispo kaparian o katawhan. Hinumdumi usab ang magsuong patay na ang ilang mga kalawasan. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsuduong sa kahayag sa imong naong. Kaluy ikaming tanan, himo ang kaming angayang makaambit sa kinabuhing tunay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose ang iyang bana, uban sa mga apostoles ug sa tanang mga santos nga nagtuman sa imong kabubuton ug kasuguan latas sa katuigan. Uban kanila amo kang daykon ug himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, o diha kaniya. Gihatag na kanimo magkagahong Amahan, diha sa kayusa sa Espiritu Santo,
ang tanang tungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Magampo kita samahan nga pasayloon ang atong mga kasalanan ug dadon kita niyang magkapasaylo kanila nga nagkasala kanato. Amahan namo nga naa sa langit. Pagdaygo namo imong ngalan. Maabot ka namo ang imong gingharian. Matuman ang imong pagbuti sa yuta sa langit. Ang kalan namo sa matag adlaw. Ihatag ka namo karon adlaw. Pasayloa kami sa mga sala. Maingon nagawasaylo kami nagkasala kanamo. Ug dili mo kami tugyan sa panulay. Hinunuan luwas sa kami sa kadatan. Amen. Mangayo kami kanimo Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang daudan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala. Mahilayo sa tanang kasamok ug kagubot, samtang kami malaumon nga nagapaabot sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Kay imo man ang gingharian, gahom kang maya, hantod sa kanturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ikaw sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan. Ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kay usa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyong tanan. Nasab kanimo. Ipakita ta ang timaan sa pag-inigsuunay. Peace be with you. Kordero sa Diyos ang nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluoy kami. Kordero sa Diyos ang nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluoy kami. Kordero sa Diyos ang nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi ko yung kalinaw. Kini mao ang kordero sa Dios, siyang nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan ang idapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ko ang ngayong kalawat nimo, apan mulong lamang ug gumaya ko. Ang Ginoong Hesus miingon, ako ang maayong magbalantay. Nakaila ko sa akong mga karnero nga gibantayan. Ug sila nakaila usab kanako. Magampo kita. O Ginoo, gilig-on mo kami pinagi nining Eucharistia. Padayon na ang pagtabang kanamo pinagi sa imong gugma. Himo ang maghubad namo ngadto sa buhat. Ang pagtuog ang paghigugma nga among gihuptan. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Nasab kanimo. Panalingin kamo sa makagahom nga Dios, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na nato ang santos nga misa, manglakaw kita diha sa kalinaw ug gugma ni Kristo Jesus. Salamat Salamat sa sa Dios. Dios. Maluloy ungsod umon mo kami. San Lorenzo, kadugo katagilong sod, kami tabangan mo. Among gipasigarbo ang pagkaon, nga naangkon mo, batok sa mabangis nga kaaway, sa Kristohanong pagtuong, sa Kristohanong pagtuong.